Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not only hearers, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Now, by the way, we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita magpadayon nining atong adlaw-adlaw nga tulumanon nga maong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga mangandam tastong kaugalingon, atong habwaon ang tanan nga mga sala nga atong nabuhat nining adlaw. Sugod kaganihang pagmatag yun nato kung nakahimot ang sala hangtod niining mga gutluwa samtang paminaw tas pulong sa Dios. So ato kanang hinganlan kanang tanang maong mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon kung dili ni nato isugid ikumpisal ngadto sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So humani mabuhat ta kana ikaw andam na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios, ug alang kanimo higala. Ako kang tawgon nga higala, kay di pa kapaman magtutuo, dili pa man kita igsuon. So kung buot ikaw musud sa plano sa Dios, niining mga gutluwa, dawata ang kamatuoran nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Kay matud pa ni Ginoong Jesucristo sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Dihaw sab sa Juan 3:3, gawas ko ng tao magpakatao pag-usap, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Okay, so humani mo buhata ka na ikaw anani kaluwasan o makasalmot na usab ikaw sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, nga ato kinigiangkon nga pagsimba
Nagasimba kita sa Dios kay nagahatag kitag bili nining iyang mga pulong. Busa sa hilom magampot ha. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makawasapa sa imong pagdala kanamo din ning dapita aron kami makapadayon sa among tuon sa imong balang pulong. Ubani kami ning adlaw, tultuli kami, agaka kami o Dios, o ipatinaw kanamo ang dugang pangkamaturan aron amo kining ikadugang sa nagapundo na namong mga kamaturan dinhi sa among kalag. Salamat o Diyos, tangtang mga babag sa among nauna karon aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Salamat nining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga kaigsuonan o mga higala. So, we are here today in good health, natas may panglawas, skill, sanag ang atong pangisip. We are still alive, gipabuhi pa kita, kini gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, sa kortesiya, o sa grasya sa Diyos. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya man, inatagtanan sa Diyos. So karon magapahimulos kita sa dugang pangkamatuoran sa Diyos atong mapupo nining adlaw. Okay? Kung andam ka na, ablihi imong Biblia. Romans chapter 8 verse 28. Okay? O Roma kapitulo 8 bersikulo 28. O kung basahon kanang maong bersikulo kana nagaingon, now we know in fact that to those who love God, He, God, causes all things to work together for good for those who are called on the basis of a predetermined plan. Now, kining akong ibasa mo ni corrected translation from the original Greek. Okay? Now, unas tanan, among Christians, kanatong mga Kristiyanon, kining Roma 8:28 nga atong ibasa, nahimo na lang kini og murabag panultihon sa panimalay, murag household phrase na lang. As familiar, sama ka familiar kini sa aspirin nga naa diha sa atong medicine cabinet. Kaya naa may daghang mga igsuo nato nga nadiskurahi, inunta disillusion, nawadaan sila mga paglaom, wala sila kadasig, sila kining mga Krisiyas, mga magtutuo, ila kining gamito ning Roma 8:28 as though mura kini og spiritual aspirin. Okay? Somehow, well, tingali, it makes the hurt go away, but maubag yun na ang tuyo nining mga bersikulo. Is it meant to be a cure-all? Alang sa complicated symptoms sa doctrinal deficiency sa atong kalag? No. Hindi li. Now, gikinahanglan nga atong tutukan o atong dawaton kining maong pulong sa Dios with utmost care. Kay never are we to indiscriminately lift a phrase here, unya mukuha na sa tagbersikulo dito, unya i-apply kini sila to suit our unsay atong gusto, to suit our fancy. Now, gikinahanglan mo gud nato kanunay nga inunta analyze nato ba atong
sutaon, susihon. Okay? We should analyze the scripture according to kanang specific ba nga mga prinsipyo sa paghubad niini. Now, in studying Citizen Crowns, we richly rewarded by adhering to one such principle na usa ka prinsipyo nga ang Biblia kinahanglang hubaron, must be interpreted sumala sa panahon diin kana gisuwat, to the times in which it was written. Now, aron sa paglikay, dili kita maka-misinterpret ni ining giingon diha sa maong bersikulo, all things work together for good. Now, gikinahanglan ang atong pagsunod sa lain pong prinsipyo ba na ay gitingalan og principle of hermeneutics. Now, kining hermeneutics, this is a method or principle of interpreting as of the Bible, okay? Now, hermeneutics, batayan na ito kay ang matag teksto, gikinahanglan nga hubaron kini sa iyang kinatibuk-ang kahulugan in its context. Now, by integrating niining Roma 8:28 uban sa iyang kinatibuk-ang kahulugan, atong madiskubrihan, matingata nga most of the comfort, kahupayan nga nga atong mapupo gikan ini mo bersikulo, yung tamalinglahon, it's illusory. Now, sa iyag yung stricto nga paghubad nini, ang Roma 8:28, wa ni mag-apply sa tanan nga mga magtotoo. Dili ni ma-aplikar sa tanan mga magtotoo. Kay kini, maong bersikulo, belongs only to mature believer. Kasabot ka? Adto lamang mga hamtong espirituhanon nga mga magtotoo, dili sa mga bata pa bago pang naluwas, dili. Now, in analyzing this passage niining balang kasulatan, mapuko deprive any suffering saint of his only consolation sa iyang kinabuhi. Wa ko na, di ko interesado. Interesado lang ko sa tinuod yung kahulugan of a vital passage. Now, kung kinihubaron sa sakto gyud, sa husto gyud nga paghubad, kining maong bersikulo naay gida kini nga gahom, naay pagkadasig, an encouragement, o naa ang ingnon ta sa in English, wealth of doctrine, nga wala ba gyud ni maayo og eksplikar ining atong panahon karon in this generation. Now, imo mahinumduman gikan sa pagtuon og ginganlag undeserved suffering na dili kaangayan niya ng maong pagantos, that the context na ang kinatibuk-ang kahulugan sa Roma 8:28 mao ang Roma 8:23-25, mga bersikulo 26 ug 27, kini sila parenthetical. Now, kining maong kinatibuk-ang kahulugan nagahulagway sa usa ka hamtong nga magtotoo, mature believer. So, niining corrected translation sa Roma 8:23, kining giingon og possessing the first fruits from the Spirit, kini nagahulagway nga ang kategory sa mga magtotoo in view niini is those who have already developed nga nang gikinahanglang katakos gikan sa doktrina nga mudawat na giingon og super grace nga mga panalangin dinhi sa atong panahon. Na unsa man ang maong kategory, unsa man ang maong ang mature believers, basta.
Now, kining first fruits, unang mga bunga, are merely a taste of far greater blessings in heaven. Ito pa may nagahuwat yung labihang dagkua mga kanang di na nimo matugkad, di na nimo hulagway ang mga panalangin dito sa langit that will come to the believer na nagabansay, nagmalahutayon, nagadisiplina sa iyang kaugalingon, samtang din ipasyuta to cross the goal of spiritual maturity. Nakakabot gid sila. Yan ang maong ang maong kabutonon na itong tanang mga magtotoo. Spiritual maturity. Pleroma stage. Okay? Further, kining yung undeserved suffering, pagantos nga dili angay nimo, kini gihulagway as a grown murabag ago diya sa Roma 8:23. Kini mao ika lima nga category of blessings dinhi sa panahon nga ibukbo o inunta ipadahili na ngadto sa eksperyensyado nga hamtong nga magtotoo. Siya ra ang matagan nini, dili itong mga bag-o pang na nga taong pag-usap, dili kantong mga adolescent, dili pa gani kantong yung mga hamtong nga mga magtotoo, mature believers. Now, kini kong temporaryo nga pag-antusa, kini bang undeserved suffering, kini garantiya kini sa mga panalangin dito sa eternidad. It is the ignition system. Murabag kanang kanang duslit that sparks the mature believer's hope sa iyang paglaom. Apanon sa mga paglaoma, which hope is in view? His is not the first hope. Naibaw naman kanining gisgutan nga hope 1, hope 2, hope 3. Okay? Ang hope 1, ang imong paglaom nga potensyal na kay gayunan nga maluwas. Hope 1. Nya ang hope 2, manon luwas ka na, ang hope 2 na pod, paglaom, ay kaduhang paglaom, ang imong paglaom, potensyal na po ka magatubo. Okay? O ang hope 3, ang ikatulo na yung paglaom, matang sa paglaom, maong paglaom, nga makadawat na po kag mga panalangin dito sa eternidad. Kasabot ka? So, mao ka na ang boat ipasabot. Now, this hope belongs exclusively to the super grace believer. Mao nilay nga na super grace believer sa mga mature believers. Now, ang sunod nga bersikulo, Roma 8:24, nagasubli sa kamaturan nga only the mature believer is in view niini. Kay ang ultimate objective sa Dios in saving sa iyang pagluwas sa mga sakop sa kaliwatan sa tao is that nga iya usab nga ibubo ang mga mabulukon kayong mga ganti o mga panalangin ngadto kanila. O of course, inig biya ning kalibutan na tagaan naman ta sa Dios sa iyang iya maning garantiya nga hatagan kita og binanhaw na nga lawas, resurrection bodies. You see? From corruptible to incorruptible, di na madugta, di na mamatay. Now, the only ones who have fulfilled this divine objective, mao ang mga hamtong ra mga magtotoo kansa mga panalangin in time dinhi kini kanang iparley mo ni word sa in English to parley kani kung to parley to increase or transform into something of much greater value. Kani bang imong nadawat na nga mga panalangin dinhi sa yuta pa kini kanang increasean imurag uswagan pag yun to increase
or transform ngadto sa mga panalangin dito sa eternidad. Greater bagyo, of greater value. So, kining mga magtutuo nga atong gisgutan, mao ni silang klaseng mga magtutuo nga himaya sa Dios both now and forever. So, di ba niya, kining Roma 8:28 alang lamang sa mga hamtong mature believers, dili sa mga bata pa o kanang hingkod pa, kundi kadto yung mga hamtong ng mga kanang magtotoo. So okay, mawala na nga itong pagpatinaw nimo agi og pasiuna. Okay, padayon ta, ang Dios ana ay plano sa atong kinabuhi. Gusto? Naiba naman tanya na ay plano siya sa matag magtotoo to be able to fulfill this plan. Siya nagasangkap pinagi sa iyang grasya all that we need nato nga mga magtotoo. Kaya ang plano sa Dios na naman nasuod ba? Nasuod na ta sa plano sa Dios. Pagsuod gyud nato sa plano giyon sa manto pagsuod, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? Kaya mo man ang Yahweh nga makasuod ang tao ngadto sa plano sa Dios. So sa higayon nga maluwas siya, din suod na automatic sa plano sa Dios. Og aron nga matong akong giingon nimo di padugay to be able to fulfill this plan aron atong matuman, ang Dios nagasangkap sa pinagi siyang grasya ang tanan nga atong gikinahanglan, dili kay ang atong gusto. Now, sanglit ang Dios hingpit man, ang iyang plano sa atong kinabuhi hingpit pod. Gusto? Inoon, alang kanimo nga dili perfect, kita dili man ta perfect. Ang Dios nagasangkap kanimo even more, dugang pagyod. God provides us who always fail. Kita kanunay mangyutang pakyas. Apan, nagapadayon siya sa iyang pagkamatinumanan sa pagsangkap kanato. O kita kanunay tang mapakyas, kanunay tang mo surrender, we easily give up. Kay kita mga mahuyang man. Apan ang Dios nagasangkap kanato even more. Aron lamang we would be able to fulfill the plan nga iyang gihatag kanato. Ang plano nga iyang gihatag both in our living sa atong pagkinabuhi dinhi and our dying after we got saved. Kasabot ka? O busa, tungod sa giingon diya sa Roma 8:28 o Roma 8:31, nag-iingon usab nga, what then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Now, ug ang panghinapos o panapos nga bahin or konklusyon bahin niini, makita nato di versikulo 32 nga nagaingon, He who did not spare His own Son, but gave Him up for us all, how will He not also along with Him graciously give us all things? Now, kining mga pulong atong bat-bat diya sa versikulo 32, nagpakita diri kanato, nagapadayag nga ri kanato nga ang Dios nga Amahan mihukom sa tanang mga sala sa tibuok kalibutan, sa tanang sakop sa kalibutan sa tao kaniadto karon ug sa umaabot pinagi kang Ginoong Jesucristo nga substitutionary death, iyang pagpuli, iyang pagkamatay agig puli kanato dito sa cross. Hindi manggutang makabayan lagi sa atong utang sa mga sasala, dagko manggutang mga dagko tag utang ba
sa Dios. Mao na si Ginoong Jesucristo may voluntaryo, may puli sa atong dapit sa pagbayad. Kaya sa mga ito ibayad lagi. Si Ginoong Jesucristo may nangunay gyud sa pagpuli sa atong dapit nga inay kita mo ilansang dito sa cross, sa kiton, siya ang may puli sa atong dapit. Just imagine, that is the substitutionary death of our Lord Jesus Christ dito sa cross. Ug tungod ni ini, we can vividly see nga dili na ang sala, ang isyu sa kaluwasan, kundi si Ginoong Jesucristo. Samtang yun na pagayo, dili na isyu ang mga sala. Iyan ang gibayran, iyan ang gitubos ta ni Ginoong Jesucristo. So ayun ang pag-hisugot niya nang nga mo pay isyu ang sala. Di na ang isyu mo si Ginoong Jesucristo. It is Christ who is the issue in salvation. Di man nina? Kay siya kanang nangunay gyud siya sa pasan, pagdawat sa tanang mga sala of the entire human race upon his body, his own body dito sa cross. Siya ang mipuli. Imagine ang 2 Korinto 8:9 ang sigisulti. He became poor so we may become rich. Nga nagpaka-pobre in town siya. Alang lang nga kita mo'y madato. He was our substitute. He took our place. Siya ang mipuli. Now kini tataw kaayong hatag og impasiya nga we are only saved simply pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang nga siya namatay alang kanato. Okay? Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug ngano ang yung pagtuo raman? Ngano man? Mangutana ka tingali. Daghan tingaling mangutanan nini. Why? Why by faith alone? Tungod kay ang pagtuo maora na ibugtong paagi sa panabot. The only method of perception nga why merito. It has no merit. You know very well, nahibaw ka na niini kayo nga there are 3 kinds of perception. Tulo. Numdum ka ba? Review naman po nila gihapon. Ato naman ang gisgutan. Unsa man tong tulo ka matang sa tawhanong pagpanabot. 3 kinds of perception. Ang una niini hinganlan sa in English og empiricism. Kining empiricism, empirical ba? We perceive through the 5 senses nato. Okay? Sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of touch, sense of taste. Okay? Mao ni aton lang ni inon lakturo, to see is to believe. Okay? Empiricism mao ni una. Ikaduha ang rationalism. Unsa man ang rationalism? Well, perception through reasoning. Ang imong pagpanabot pinagig sa pagpangatarungan. Mao ni ikaduha. Okay? Kining duhang empiricism o rationalism na ay merito. Okay? Na merito. Apan karon ang ikatulo mao nang pagtuo, faith. Now this is inherent in everybody. By believing things probably we have not seen or known. Like mutuo ta nga 1 + 1 = 2. O niya mutuo ta nga na ay ginganlan og Grand Canyon bisan og patang kanto dito. And yet, you believe. There is a place called New York. Bisan ko kanto. Kining maumatang sa pagpanabot is non-meritorious. Why non-meritorious? Because everybody is able to use it to believe. Kasabot ka? So, why merito?
Di ka makaingo, ako rin may laki, kay mo na. Pareha na gud na ka ng pag-inom og tubig, og pagkaon, og kanon. Tanan mang normal. I'm talking about normal people. Normal ba? Way mga depikto, dili handicap, unsa. So, normal. Makainom og tubig, magkakaon og luto, all of this. Why merito? Whereas ang katong empiricism o katong rationalism, na ay merito. Nagasabot magkaan nga akong pag-explikar. Now, okay. I hope nasabtan mo na. Now, when it comes to salvation, madto ta bahin sa kaluwasan, ang tumong sa maong pagtuo, mao'y naay merito. Sabta gina, ha? It is the object of that faith that has the merit. Who is the object of that faith? Si Ginoong Jesucristo. Siya man ang atong tumong sa atong pagtuo. It is all in Jesus Christ that has the merit, and we never ever have any kind of merit aron kita maluwas. Never. Wala. Why merito? Again, all the merit is in the Lord Jesus Christ. Og tungod niini, ang pulong sa Dios nagaingon, whoever believeth on Him shall never perish, but have what? Eternal life. Busa, ni aning prinsipyo nga akong gihatag nimo that to die for a believer is a what? Alang sa magtutuo ba? Ang pagkamatay is unsa? Gain. Profit. Ganansya. Sabtag na, ha? Tingali mo pa ipagkadungog ni mo niyan. Now, ang pagkamatay sa ka magtutuo, ganansya. Okay? A believer in Christ, gideklarar siyang mananaog tungod kay overcomer siya. Ano may binasiya overcomer? Mananaog, ingnon nila na to. Mananaog, overcomer. Apan sa Grigo, it's nikao. Okay? I think nakadungog na po kanina ng pulong, ha? Kamong nagsunod na nini nga itong Bible study taon-taon. Nikao. Mo na Greek word sa overcomer. Now, sige na si Kristo, overcomer. Okay? Midaog siya sa kamatayon o sa unsa. Sa kanang sala. Okay. Now, on the part of living, the living side, ha? Ang pagkabuhi ba? Ang usa ka magtutuo nga gideklarar na siya nga mananaog strategically, okay? Mo ni ang unang victory nga iyang nadaog, niya tug yung pagsuod niya sa plano sa Dios, niya tug yung pagtuo niya kang Jesucristo. He became a strategical winner, okay? Because he is now on God's side. Na siya sa dapit sa Dios. He's using daily the Word of God sa iyang kinabuhi. Okay? Nagagamit na gani siya sa napulo ka kanang kasulbaran sa mga paagi kini. Napulo ka paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga giunsa andam sa Dios alang kaniya. Ang tanan ni ining 10 problem-solving devices have been taken from God's Word. Gikan is pulong sa Dios. This time has already become a part of His soul. Yan ang maong magtutuo nga itong isgutan. Nga kini tuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot na stream of His consciousness, of the mentality sa iyang frontal lobe. Okay? Frontal lobe sa iyang kasing-kasing. Kasing-kasing mo niya sa tunguna-una. Now, kini mo yung itong gitawag og application. Ug mao kini ang tinuod yung issue. Okay? Ang unang profit, unang ganansya, sa diha nga usa ka magtutuo mo aplikar, mo gamit sa doktrina to ngadto ka sinitias kinabuhi. Ang ikaduha nga ganansya,
sa ikatulo na ning bahin o kanang phase 3 sa plano sa Dios. Dito na ba si eternidad? Absent in the body, face to face with the Lord. Now, unsa may ikatulo nga ganansya? Ang tanan nimong mga panalangin are becoming a reality. Nahimo na yung tinuod. The blessings, great blessings nga gideposito alang kanimo didto sa eternidad. They become a reality. Mao na imong ikatulo nga ganansya. Sabot ka? Now, tungod ni ini, only a believer nga naga-function ubas doktrina, nga siya gideklarar na nga mananaog, mao ang maisugon gid siya mubarog. He can boldly and courageously stand firm. Samtang siya atubang og kamatayon while facing death. Siya ra. Okay? This is the only kind of believer. Kay mature siya. Hamtong siya. He is able to suppress iyang maduot, iyang maduot, suppress ang sa disaster of dying. Kuya man yun yung magatubang kamatayon, apan siya makabarog. He can suppress the disaster of dying. Pinagi siya ang pagsod sa iya, ngadto sa iyang gumikan sa iyang paggamit na sa pulong sa Diyos nga naga tuyok-tuyok na diya sa iyang panimuot lagi. Okay? O otherwise it becomes a stress kung dili niya gamito na. So, he is bold enough. Ligon yun siya. Maisugon siya mga tubang. Strong enough to suppress it. Nga naman. Tungod sa pulong sa Diyos. Nga nag-a-appeal niya itong napulo ka paagi sa pagsulbad ng mga suliran. In suppressing smaller disasters in life. Kinaan na naman siya. Paggamit niya na. You see? Nagkaroon, daggo ng iyang tubang. Disaster na, big disasters na in life. He's bold enough. Katubang niya na. Now he's facing the big disaster, but he faces it with boldness and courage. Niya na ay kahanoy, kalinaw, ease and calmness tungod sa doktrina. You see? Kay hindi kay manggawas kundi hinumduman na samtang nagatubang siya sa kamatayon, manod mo ingnon ta mo lihok nitong tanan nga mga doktrina diha sa iyang alimpatakan kadtong mahitungod sa faithless life, doktrina sa kanang edification complex of the soul, doktrina sa SLA, itong prinsipyo nini, study, learn, and apply. All of those. You see? Faith rest. Tanan nga mga rationals, nga mga gawas na kini. So, he's bold enough with ease, with courage, with calmness. Tungod niya itong doktrina nga nahimong unsa. Tinuod, klaro, tataw, tinaw sa iyang panumduman. So we already know nga sa diha nga usa ka magtotoo kontrolahon sa iyang kanang pagbati. I mean dili pagbati, ang iyang kinaiyang makasasala ang mo kontrol niya. Naibaw naman ta kung sa resulta, he becomes a loser. Pildiro gyud siya nga magtotoo. A loser believer as he faces death. Na kuyaw gyud kayo na. So, produkto ra po siya siyang desisyon. Sabot ka? Now, let us give you some principles din na yung mga prinsipyo, no? Una nini, nagaingon kini, with maximum Bible doctrine in the heart, din sa atong kasing-kasing, kardiya manguna sa kanang Grigo nga pulong kardiya.
Okay? With maximum Bible doctrine in the heart, ug ang function sa paglihok sa 10 problem-solving devices diha sa kalag niya, mao ni silbing lines of defense. Okay? Ikaw nga magtutuo, nga hamtong, nga naay maximum Bible doctrine sa imong kasing-kasing, you have no fear of death. Wala. You have no stress in your soul. Wala. When the reality of dying becomes clear. Na, kini mo ni mga punto, mga prinsipyo ni. So, claim God's promise, especially Romans 8:28. Claim God's, God's guaranteed promise nga siya ra mismo ang magasangkap sa tanan nimong mga panginahanglan, both in living and in dying. Siya ra, ang Diyos ra. Okay, samtang naka diha sa Roma, ipakli diha sa versikulo 35. Turn to verse 35 nga nagaingon, who shall separate us from the love of Christ? Kinsa may maka kanang pabuwag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Mao na pangutana diha. No. Now, okay. Ato lang ni hinay-nayon na luksong ato sa versikulo 37. Kana nagingog, no. Mao na itubag na itong pangutanan niyan to. Atong gibat-bat ni Padugay. No, dili. In all these things, we are more than conquerors. Pinagi kaniya nga nagahigugma kanato. Versikulo 38, for I am convinced, kumbinsido, about what? Convinced that while you are facing death, okay? For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers. Verse 39, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Now, tanawa na. Klaro kayo. Everything raba, gihisgutan niya while you are facing your own death. Diba? So, there's no problem. When you are up in the sky, tuwag ka sa kanang kapunaw-punawan or down deep in the ocean. Why? Neither death, neither height nor depth. Ang isgutan niya, di ba? Now listen, pamina. Alang kanimo magtotoo, to die is profit. Profit, ganansya. Kini mga bersikulo nga di palang dugay na itong ibasa, versikulo 38 ug 39. Kini mga bersikulo, mao ni foundation of spiritual dynamics. Ya, katukuran kini sa pagkalig-ong espirituanong pagkinabuhi. Ug because of this, ang usa ka magtutuo nga nagaatubang og kamatayon. Since nahumana, di kinahuman, namuhuna na of the Word of God in a persistent moment na iyang gibuhat sa wa pa siya mamatay o nag-ungaw sa kamatayon. Mao ni iyang naandan nga siya nga nagatubang na sa kamatayon, namuhuna na sa pulong sa Dios in a persistent, consistent, and continuous study of it. Malahutayon, makugihon, masigihon, makugihon. He has maximum amount of doctrine diha sa iyang frontal lobe. O kining mga butanga nga iyang gigamit at that moment is facing his death. Kining mao magtutuo maka kanang ingnon ta
makasyagit based on 1 Corinthians 15:55. Unsa may gisulti diha 1 Corinthians 15:55. Okay. Let me read starting verse 54. Okay. When the perishable has been clothed with the imperishable. Nga kining perishable, lawas nga mamatay. Okay? When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Now, if you are smart, ako kang testingan ang imong pagka-smart. What does verse 54 mean? Unsa may pasabot? Unsa gisgutan diha sa bersikulo 54? Unsa man? Resurrection. Okay? Pagkabanhaw, it talks about corruptible physical body to be replaced with incorruptible, imperishable body. No, ni resurrection. Resurrection body ba? Binanhaw nga lawas. This verse tells the believer that's victory for you. Sabot ka? Maunay kadaugan nimo. Dias versikulo 55. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Now, pangutana. Ako ang pangutan usab. What does verse 55 mean? Unsa may gisgutan ining maong bersikulo? You answered in verse 54 that it talks about resurrection. Now, what about verse 55? Unsa man? Be? Unsa may gisgutan din versikulo 55? Now, tubag, this is talking about your dying. Ug ang imong kadaugan, you're going to receive even at that moment of your dying, victory. Samtang naakadiha sa mga gutlo nga nag-ungaw ka na, mao na iyang gisgutan diha. You have victory. Victory imong kadaugan, oy. The victory here is related to your dying. That's your victory. Kasabot ka? But why is your death a victory? Be, magtanan po ko nimo. I'm fond of asking. Or let's put it in a milder way. Kay, anapay uban ninyo nga mahadlok, mamatay, who are afraid to die. Why is your dying a victory? Be? Ngano? Ngano man ang imong kamatayon kadaugan man. Huy. Well, first of all, magklaruhay ta din eh. Okay? Kitang tanan nga buhi pa sa atong gilingkuran, okay? Ikaw karon naglingkod diha, buhi ka pa, naginhawa ka pa, husto? But there are some, may uban ninyo nga nag-practice na, hindi yung pasabot, nagtugtog ba? Nag-practice na gana. I'm just joking. Okay. Each and every one of us, tagsa-tagsa kanato, our respective life is hanging on a fine, fine thread. At any moment, it can be cut off. Gusto? Putlo na sa Diyos any moment. So because of this, let me give you 3 principles din he. Tagang na kung tulo ka mga prinsipyo. Principle number 1. Wa gyoy tinuod nga andam alang sa kamatayon or even for dying apart from that all-important decision to believe on the Lord Jesus Christ. Maura yun na. Maura na bugtong pagi nga ikaw kanang andam na yun alang sa pagkamatay. For this is the only way in which we receive eternal life. Samot ka? Maura man ipagi nga magkadawat kinabuhing wala na katapusan and enter into relationship with God. Tingaling
kalimot na mo ngadtong higayon nga imong gidawat si Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, gihatagan kag kinabuhing dayon. At the same time, nasud ka sa imong pagkahiusa na sa Dios while still on this earth. Hiusa ka na, ang Espiritu Santo mipunit nimo sa imong pagtuo, pag imong mutuo ko kay Jesucristo, gipunit ka sa Espiritu Santo o gibutang ka sa paghiusa kang Ginoong Jesucristo. Kanang imong paghiusa niya, pagkadugtong niya hangtod na wala na katapusan. Di na matangtang. Sabtagi na. In other words, what does this principle mean? Ano may pasabot ni mong prinsipyo? Nobody is really truly prepared for death or even for dying if one is not what? If one is not saved. Kasabot ka? So ikaw nga di magtotoo, nagpaminaw ni ini, inuktuki na, balandungan na. Maura na'y paagi nga ikaw maandam alang sa kamatayon. The only way. Kasabot ka? Because it is only by his being saved that he can be sure, masiguro siya, to live with God forever. That's the only way. Paminaw. Ang usa ka dili magtotoo is never prepared for death or for dying. He is never prepared. Mao na prinsipyo numero 1. Principle number 2. Why magtotoo? Magtotoo na itong sigutan. Why magtotoo ang andam sa kamatayon, human siya maluwas, apart from that spiritual dynamics of metabolized doctrine in his heart, diha sa iyang kasing-kasing kardiya, and having his own lines of defense composed of his very own 10 problem-solving devices. Okay? Maura na pod. What tayo mahimo niyo? This is too dogmatic. Ang uban tingalim yung dogmatic raw mo kayo. What tayo mahimo? Mao man ang kamatuoran. Di man matuis ni mong kamatuoran. Okay? So, ayaw kalimtin na. No believer is prepared for death after salvation. Gawas ni ining spiritual dynamics nga metabolized doctrine diya siyang kalag o na siya iyang kaugalingong lines of defense nga nagalangkob sa iyang kaugalingong 10 problem solving devices. Principle number 3. Ang katinuoran sa kamatayon, the reality of dying, is an outside pressure, outside man that demands the only preparation possible. Blank and blank, fill in the blanks. Unsa man. Demands what? Demands the only preparation possible. What are the 2 preparation that he can do? Number 1, blank. Number 2, blank. Unsa man ang first blank? Ang first blank, the only preparation possible because of the reality of dying. Now, all of us are going to undergo sa pagkamatay. Of course, kitang tanan, di ba? Ang pagkamatay is a pressure that is outside, which demands the only preparation possible. What's number 1? Now you're a believer. What's number 1? Tubag. It is your possessing, having the Word of God right there in your heart. Diya sa imong kardiya. Ang imong pag-angkon, imong pagpanag-iya sa pulong sa Dios, sa imong pagdawat, paghangop niya na, pagtuo, paggamit na sa imong sa circumstansya sa imong kinabuhi. That's the maximum amount of doctrine that is in you. That's your number 1 preparation. Sabot ka? Doon nag-unag yung pagpangandam ni mo. Unsa may ikaduha? What is the second one? It is your living, your functioning with the Word of God. Ang imong pagkinabuhi, ang imong pagtuman, pagsunod, kanang tuman, pagsunod sa pulong sa Dios.
imo na yung gikinabuhi ang pulong sa Dios. You're living with it. That's number 2. Okay? While you are still alive, samtang buhi ka pa, what do you use? Unsa may imong gamiton? Imong gamiton ang pulong sa Dios, apil na ang 10 problem-solving devices sa pagsulbad sa bihag unsang suliran sa kinabuhi. Gusto? Gisangkap ko ni sa Dios kaniya tungwa pang tanan. Taghan mo sa mga igsuon na itong mga magtutunga. Wa gyud. Magtagad ni wa gyud manumbaling ni. Now, it's a matter of choice. Imagine you are dying. Okay. Balik ta. Imagine you are dying. Pag hulagway lang ha. Can you imagine yourself dying? What do you as a believer use? Pulong sa Dios, of course, unsa man. Ehemplo. Na ang Pilipos 1:21, for me to live is Christ, to die is what? Gain. Ganansya. Roma 8:28, di pa lang dugay atong unhan sa pag kutlo nini. Romans 8:20, He works all things together for the good. What else? Well, daghan. Kinadaghanan. Ibaw kag pilay saad sa Dios sa kanatong mga magtotoo. How many promises? 7,000 promises. 7,000. Maingon tingaling ubang pilosopo, imo bday gihap. Prinsipyo na. Ayaw na kalimti. Nga gumika na sa atong mao na isang putanan sa byproduct sa pagkuti. Maukiton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 7,000 promises. Okay. As a believer, you very well know that when you die, you will be what? I'm talking to you, fellow believer. Magtotoo. Magtotoo. Kristohanon. Ingon nga magtotoo, you very well know unsa man. When you die, you will be what? Absent in the body, face to face with the Lord. Asa nimo mabasa? 2 Corinthians 5:8. Now there's so many promises that God has for every believer. One is, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Salmo 23:4. Of course, gisumpay pa na niya na, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Na, I will fear no evil. Unsa man ang evil? Diha, unsa mo pasabot ng evil? That means death. Now, katong tanang mga saad sa Dios had already become part and parcel, resident in your soul. Bahin na ka na sa imong kalag. Part of it. Now, your soul and the souls of all people will die. Or not. Di ba? Ang tanang mga kanang kalag, mga kalag sa tanang tao mamatay. Tinuod ba? Uy, dili. Dili mamatay ang kalag. Ako lang kang gitistingan ba? Dili mamatay ang kalag. It came from God. It was God who created that for you. Alang kanimo. And that will no longer die. Or you will no longer die with it. Sabtagi na. Dili na. Question lang na akong pangutana. Will that soul sleep? Is your soul going to sleep? Matuog ba na? Uy, mangutana ko niyo, matuog ba na sa antong kalag? Dili. According to some religious group, namang ko'y mga grupo, pundok, ang kalag kuno matuog, our soul will sleep. Ang tinuod mo ni, there is no soul that sleeps. Our soul will never sleep. Kamu nga nagtuon niya na sabtag na dili matuog ang kalag. So what do we call this soul? What do you call this soul nga dili na mamatay? Di na madunot, di na mawa. What do we call this soul?
it is a blank soul. Fill in the blank na pod. Unsa man. Di ka katubag. This, paminaw, this is an immortal soul. This is an immortal soul. And who gave that soul to you? Kinsa may naghatag? God did. Ang Diyos naghatag. God gave you your soul for you, alang kanimo, to be able to live here in this planet. Manang gihatagan kag kalag, aron ka mabuhi din ini planeta. Because that soul was imputed by God. Siya ang naghatag, nagtunol niya na. Naghatag ang Diyos niya ng maong kalag. What did God impute to your soul? Unsa may iyang gi-impute, iyang butang niya sa imong kalag? Human life. Okay? Tawhanon nga kinabuhi. Now your body, even when it was still inside your mother's womb, was alive. And nagasabot ka? Your body, even when it was still inside your mother's womb, was alive. And it only became alive because every cell of that body was alive. Mao ni nakapabuhi niya. Tungod ang kanang silda, yan ang maong lawas, buhi. Kanang lawas, that body inside your mother's womb, cannot be considered a living person, but only a living body. Kasabot ka? Naiuban niya nga murag. Was passing tingali murag. Murag galibog po sila. Now, akong balikon. Kanang lawas nga naa sa sod sa taguangkan sa imong inahan. Dili na matawag nga buhi nga tao. Only buhi nga lawas. Sabtag na. A living person is not the same as a living body. Kasabot ka? Na magklaruhay ita ini. Karong adlawa. Buntag ba si inyo diha? Kabi iba? Now, do not be confused with this biblical principle. Ha? The living, paminaw pa kayo. The living body that we are talking about is that body mo kanang lawas nga gipurma from the living cells. Do you understand what we mean by cells? Silda ba? Now, how many cells are you made of? Pila man ka silda, ikaw gibuhat. Pila man ka silda ang gigikanan nimo, ingon nga tao. How many? When it started, how many cells were you made of? Ibaw ka ba? Do you know how many cells were you made of sa pagsugod? Tubag o sara? O nagingon sa kong amigo, isang silda ka lang. Usara ka silda ka. But is it really one lang? Yes, just one cell out of two cells nga nag-uban na. Ha? Sundan niya. Just one cell out of two cells, duhang kasilda, gumikan sa duha kasilda nga nag-uban na, apan ang gigikanan gyud nimo is only one cell. Usara yun. Okay? You are only one cell. Sabtana. Unya karon nga, you are what you are now, bugiro ka na kayo. Ikan ka lang from just one cell raw. Now, that one cell, usa ka silda, originated or came about out of the two cells that are joined together, nag-uba na from your nanay and your tatay. Sabot ka? Ug sabtan paminaw. That is the only thing that man can produce or make. The only thing. Sabot? The body. Lawas. It is man that produces it. Gusto? That's the body that is living. Buhi nga lawas. O paminaw, kanang buhi nga lawas is not a living person. Lawas lang siya nga buhi. Nga naman,
because of every cells that are living in that body that form that very body. Klaro na? Now, when that living body comes out, mugawas. You know, do you now know what a living body means? Naibaw ka na? When that living body, buhi nga lawas, comes out from his mother's womb, naapil niya na nga living body ang kalag. The soul. Your soul, ang imong kalag, joined together your living body. Miuban ang imong kalag sa imong buhing lawas, and that soul was formed not by man, but by whom? Sa Diyos. Ang Diyos mo ay nagapurma niya na. Samtag na. Akong balikon kay murag nawa kaspasing na. Sa diha nga kining buhi nga lawas mugawas. Nga, do you now know what a living body means? Unsa na ibot pasabot? Sa diha nga kanang buhi nga lawas mugawas nagikan sa tagwangkan sa inahan. Naapil na ni ana nga living body ang kalag. Nag-uban na sila. Ang imong kalag miuban na sa imong buhi nga lawas. And that soul was formed not by man. Dili ang tao may nagapurman niya, kundi ang Diyos, by God. Now, when that living body comes out already with a soul that is completely formed, kumpleto naman what does God do this time? Ansa may imuhaton? Ang Diyos ni ining panahon na mo impute og human life to your soul. That makes that living body this time as a living human being. Tao na nga buhi. Kasabot ka? I hope na samtan na nimo. Na ang human body. Living human body with the soul. Okay. Now, ang di klaro alang kanimo mo ni. What is this human life? The human life that God imputes to your soul that does not only make you a living body, but tao na iyong buhi. A living human being. What is it? What is the human life? Unsa man? It comes from God. He lent it iyang gipahuwam kana sa tao aron ang tao mabuhi ni ining planetaha. Iyang gihatag kini ngadto sa tao with the living soul. But only human life has its limit here on earth. Dinhi sa kalibutan. The soul has no limit. Samtag na. It lives in eternity, either in heaven or in the lake of fire. Dinhi na to human na kining atong gisgutan. Nagapasalamat kita sa Dios sa iyang pagpatinaw niini o gidapit ka sa pagpag-uban sa sunod nga higayon diin magapadayon kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo niining grasya nga among gipahimuslan imong pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos, imong pag-uban ka namo, pagpatinaw ka namo, bani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa pagkabilinggan, dada kami pagbalik ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot namo ang among common goal, which is spiritual maturity, the stage where we can have that capacity for life. Na kami katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, kining tanan alang sa kabulahanan o kahimayaan sa Dios. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among manluluwas. Amen.